Gipatin-aw ni Jesus ang sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an kay iya mang gisaad nga kung kamo maoy akong ikaistorya, dili na ko mogamit og sambingay. So ang kahulugan di ay sa sagbot, katong nagtub nitubo og dungan ang sagbot og ang trigo. Ang sagbot di ay mao di ay ang mga sakop sa yawa, mga tao nga sakop sa yawa niya. Ang mga trigo mao sad ang mga tao nga sakop sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, inakinsa man kang sakop karon, kay ang uma mao kuno ang kalibutan. So niya man tas kalibutan niya, mga tao man diay ning gihisgutan aning trigo og sagbot. So kinahanglan kay baw tag-asa ta na sakop. Kinsa dinhi ang moangkon nga sakop siya sa Ginoo? Taas ang kamot. So ang wa mo pataas, automatic nga sakop sa demonyo. Okay, sige, tagaan ta mog second chance. Kinsa dinhi ang moangkon na ako, Father, sakop ko sa Ginoo? Taas ang kamot. Napag jutay nga wa moangkon na. Sige lang, okay lang sa no. Nakaron, unsaon na to pagsiguro nga sakop ta sa Ginoo? Sa unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga si Moises makigistorya sa Ginoo ngadto sulod sa tolda niya, iyang gisuwat ang napo kasugo eh, napulpog man tong bato nga iyang gida nga kuan kana ganing sa iyang kasuko. Ang karon gisuwat na niya katong bato nga gisulatan sa kamot Dios Ginoo. Napulpog man to kay iya man tong giiksa pagka suko niya na. Karon gasuwat na gyud, Ginoo gyapon maoy nagsulti niya. Ang pagtuman sa sugo sa Ginoo mao ang unang requirement una ta mahimong sakop sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ning nawa ka magsupak-supak sa sugo sa Ginoo niya. Moingon gani siya, supak sag panagsa, ina sakop sa kasyawa panagsa. Kada nato supak sa sugo sa Ginoo, masakop dayon tas yawa. Kada sad nato hinulsol niya, mo balik sa tangadto sa Ginoo, masakop na sad tas Ginoo. Mao na siya ikuan, mao na siya challenge. Kanang pagsigig pangasaba sa mga bata, hain man ka ana nasakop sa Ginoo o sa yawa? Kusga. Ah, okay. Kanang pagsigig pasaylo anang mga nakasala, hain man ka nasakop ana, sa Ginoo o sa yawa? Kanang pagtinapulan, di gyud ka masugo, hain man ka ana nasakop sa Ginoo o sa yawa? Ah, okay. Kanang adik ay ka ng cellphone o computer games, mga TikTok ug uban pa, hain man ka na nasakop? Yawa. Kanang bakakon kay ka, hain man ka na nasakop? Yawa. Kanang musulti gyud kas tinuod, bahala nagpatyon, hain man ka na nasakop? Ah, karon hain man mo nasakop? Be honest. Oh, salamat. Pero ang overall nga judgment mao kini para nako: masakop ta sa gingharian sa Ginoo basta dumta nato ang sala. Kana bang ang imong kontrahon mao ang sala. Kanusa sa ta masakop sa yawa? Kung atong higugmaon ang sala. Labi na gyud atong dipinsahan ang sala. Kanang pagpuyo-puyo, sala na dili? Nya, way nagpuyo-puyo diya sa inyo? Wa. Hilom ra ba? Ingna lang kung wa, ingna sang naa. Nya kung naay nagpuyo-puyo, labi na jud ikaw mo ay nagpuyo-puyo, nya imo pa ginang dipinsahan, moingon pa gyud ka, "Sige lang oy, may plano man sad mi magpakasal." Kanus aman, oh, plano pa, unya nagma-ready, oh, wa napatay ka diha. Imo nang gidipinsahan. And pagbuwag lang sa mo, "Di na pwede oy, nanagod mi baby." Nya we love each other man sad, musabot ra man na si Lord. Nagampo man sad mi ni Lord. Sige, magaimig simba. Ana, ha, buangon ka. Dili pwedeng sagulon ang yawa o ang Ginoo. Dili pwedeng sagulon ang sala o ang kabalaan. Di na pwede. Nya ikaw sad nga nakakita nga nakasa siya, nya di ra sad ka mosulti kay imo lagi ng anak, imo nang pinangga, imo nang silingan nga kusog ay mo suporta nimo, nya di lang gyud ka mosulti nga maimpirno ka nang imong gibuhat, ah, patay ka niya. Maapil sad ka sa iyang sala. Kauban sad mo sa inyong pag-adto sa gingharian sa yawa nga matod pa ni Kristo, bugkuson ta kung sagbo ta, bugkuson ta og iiksa ta ni adtong hudno nga nagdilaab og magkagot ang atong ngipon mo. Nagnaga ni mo dihay kauban sa balay or silingan or imong igagaw nga naglunang sa sala, sultihi gyud, dili tungod kay naglagot ta niya, kung dili naluoy kaniya. Unsaon man pagsulti, simple ra kayo: "Maimpirno ka anang imong gibuhat kay sala na." Ana ra. Nya mingon siya, "Impirno, usba na rugyaw yer, piti ng baba ni mo ron." Ah, ingna dayon, "Maimpirno gyud ka." Ah, piti dayon imong naong. Nya inig piti na sa imong naong, unsa man, masuko ka dili? Timan iya, timan i, og masuko ka, maapil na kaniya. Mahimo sa kang sakop sa demonyo. Ah, inig hapak niya sa imong naong, inig singhag niya nimo, inig tulisok niya sa iyang kamot nga nimo, ay kung ing nadambuanga ka, muras kag unsa da. Ana, bisag pari pa nagkasugo nimo, di kum ila ana, mahana ba ron? Ah, ing na lang yapon. "I love you. Mao nang gusto kong malangit ka. I love you. Mao nang gisultihan ti ka nga maimpirno ka ana kay di ko gustong maimpirno ka." Ana, mo bitan na magsige kog sulti niyo dinhi. Ipacheck na ko ninyo unsa man na, yawan-on o Diyos non kanang magsige kag pa-color sa imong buhok. Unsa man na, Diyos non o yawan-on? Kamo i-check ana. Oh. Kanang magsige kag pangiskis, pamadlis anang imong kilay, paputi anang imong naong nga brown, unsa man na, Diyos non o yawan-on? Kamo i-check. Kay matag higayon nga atong supakon ang kabubuton sa Ginoo, magamay man or madako, nasakop na tas demonyo. Kay ang demonyo mo'y magsigig sulti nato, ang yawa magsigig sulti nato, "Supaka ang Ginoo. Okay ra lagi na, supaka ang Ginoo." Mo na ningon ang Ginoo si Kristo, buntuga gyud ang kalibutan. Kay ang kalibutan mosulti gina nato nga supakon gyud ang Ginoo. Pareho gud anang ilisan nimo ang genital organ sa babae, ilisan og laki. Ang laki sad nga genital organ, ilisan og babae. Mugasto gyud dako minilyon aron lang gyud pagbuhat ana. Ngano man gyud? Ngano man kay di gyud ta kadawat nga ang atong gusto dili mao'y gusto sa Ginoo. Nalimot ta nga kining atong gusto usahay giinfluensyahan sa yawa. Nalimot ta og di sad ta moangkon nga gibutaan ta sa yawa. Nga gipugos na ta sa yawa paggasto og dakong kantidad aron lang supakon ang Ginoo. Oh, na na. Naghimo pagitag balaod para pagsuporta ni anang pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Unsa may gusto sa Ginoo para sa kwarta, ipalit og slot. Adi di. Usa na sana. Ihatag ngadto sa mga nanginahanglan. Anha ta diha makabaton og tinuod nga kalipay og kalinaw og katagbawan sa kinabuhi. Dili ta anang mga false assurances. Kana bitang moingon ka nga kung matuman lang ning akong gusto, malipayo na gyud ko. Na ay gyud tuo ana. Basta dili na mahasubay sa gusto sa Ginoo, asa ka malipay? Sama anang moingon ka, magtukod tag kumbinto. Ako ba ningon, tukod tag kumbinto, mahuman lang ng kumbinto, lipay na gyud ta ana. Tinuod na dili? Murag tinuod. Pero i-check usa nato kanang pagtukod nato kumbinto nga karon ato nang ginatukod, nahasubay ka nas kabubuton sa Ginoo o wa? Ngano man? Wa man tay kumbinto. Wa di nahasubay ang parokya, ang parish church kinahanglan naay kumbinto. Ang ato dinhi, unsa man, kananan, way kumbinto, kananan ra. Naatay mga kwarto, apiki sad kaayo, kuwang kay siya. Wa gi formal nga kumbinto. Oh, mao na tukod tag kumbinto. Gikinahanglan man. Naa sa tay facility nga social hall. Diha niya nang maong kumbinto kay kinahanglan man tag lugar diin magkatigom ang daghan-daghan nga mga tao. Pulos gikinahanglan para sa pagpalambo sa atong pagtuo. Kanang imo rong gitukod nga balay, unsa man na, nahaawm na sa gustos Ginoo o wa? Ba? Pangutan na imong kaugalingon. Basig ikaupat na ng balay imong gitukod, ikalima na ng balay imong gitukod, wa na gani nagpuyo sa inyong mga balay nga gipangtukod. Nya naay daghang mga tawo nga naas kilid sa imong dako kayong balay nga gitukod nga kinural, naay daghang mga way balay, klaro nga inig-uwan ang tubig mosud sa ilang balay. Nya ang resulta pa gyud, nisud ang tubig sa ilang balay tungod sa imong gitukod nga dakong balay, nya imong gikural ang agianan sa tubig adto na noon mo sanap sa ilang mga balay gagmay ang tubig. Unsa man na, nahaom pa na sa gustos Ginoo? Tubag, wala na. Gusto na nas demonyo. Unsaon man na paghimo aron mohaom sa gustos Ginoo? Ipagguba tong gagmayng balay nga tuas kilid, diha sila papuy-a sud sa imong balay. Na kana din agi na sila matubigan. Libre ang pagpuyo. Labi na gyud imong tagaag pagkaon kana, anha diha mahimong Diyos nun ang imong balay. Mo na ingos Kristo, pasudla sa inyong balay ang way balay. Ah, sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na mamiya na tas demonyo ha. Ing mangadto na tas Ginoo. Na, ah, kanang wa mo lingi, di gina mo biya. Ah, mukusmod pang naong, balik-balik ano, balik-balik ano. Ah, sige lang, ato lang na siyang dawaton. Total, hindi katapusan kuno sa kalibutan, dili man kita mo'y muhipos nato. Kisa may muhipos? Ang anghel. Ah, superior kay kanato. Hiposon ta, bugkuson, yan, kato mga sagbot, butang adto sa kayo, ang mga trigo, dadon ngadto sa langit nya. Matod pa diri, musidlak, musidlak kuno. Ay butang dire ug unya ang katawhan sa Dios mudanag, ah, mudanag de sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Ah, so kadtong mga nabilong or gustong mabilong sa gingharian sa Dios, manindog ta.